Pinasay. Manungwa ko mag-andam. Hallelujah. Amen. So, mamarog tagbalik kay atong pangayoon sa Ginoo ni ining kagabion. Hallelujah. Amahan nga balaan, mapasalamaton kami Lord ni ining taknaa Ginoo nga niimong gihatag sa matag usa. Salamat Lord sa dihang magpadayon kami sa pagtuon sa imuhang pulong. Panalangini ang maong pulong Lord God, ang pulong nga mugawas sa akong baba gikan kini kanimo ug dili kini ako Ginoo. Lord, panalangini ang matag usa ang nagapadulong karon nga ang matag pulong among madungog. Ginoo, gikan gayud kanimo ikaw ang manulti sa matag usa. Sa makausa pa Lord among gihalad ang nahibiling oras niining orasa. Panalipdi ang matag-usa ka namo Lord ug i-focus ang among mga kasing-kasing una-huna diha kanimo lamang in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. So dili na ko magdugay mga kaigsunan kay murag taas-taas man ron ang atohang pagpasalamat kay last nga Wednesday man ron ang pag-share. So sa miaging Wednesday mga kaigsunan nag-share ko sa word ni God mahitungod sa duha ka punto sa God's deliverance. Kung nakahinumdum mo unsa man to, katong duha ka punto sa God's deliverance. 'Di ba? Protection and power. So sa makausa pa nagaingon ko nga mapasalamaton kaay ko sa kahigayunan nga ato ning mahuman karon nga kagabhion mga kaigsunan kay Lance nga Wednesday karon sa bulan sa December. So magkita ta sa sunod sa January na pastorano. So mapasalamaton ko sa Ginoo mga kaigsunan sa kahigayunan sa makausap pa nga matiwas ang pulong or ang mensahe sa Dios nga naghatag natog assurance. Niingon jud ko Lord, salamat sa panahon nga mapadayon kini Lord kay dako gid kini Ginoo og impact sa among kinabuhi kay sa atuhan ang gikanta ganina, Dios siya sa atuhang kinabuhi nga matinud-anon gayud. Ug matag usa ka nato na sayod ta nga nakadawat ta ni ana mga kaigsunan. So gamay lang nga recap sa miaging mga Miyerkules sa dakong istorya sa Bible mahitungod to sa word nga deliverance. So mabasa na ninyo mahitungod sa Exodus 13 and 14 sa chapter sa Exodus no. Dito mabasa ninyo kung giunsa ni God pagpagawas ang iyang mga katawhan nga mga Israelita sa kamot sa mga Ehiptohanon mga kaigsunan. Gani sa dili pa moabot ang 13 o 14, 430 years sila sa kamot sa Ehipto nga nahimo silang bondage ba, nahimo silang nagapos sa kamot sa mga Ehiptohanon mga kaigsunan. Unya sa inyo hapong dadungog last mga Miyerkules nga si God naghimo siya og blueprint of divine deliverance dili lang sa mga katawhan nga mga Israelita apan usab sa iyahang mga piniling katawhan sa matag nasod, sa matag pinulungan throughout the ages. Wala lang mag-stop ang pagpagawas sa bondage ni God sa mga Israelita but nag-continue na mga kaigsunan through na sa iyang anak nga si Jesus Christ. Usa ka blueprint of divine deliverance for the lifetime journey of faith sa matag anak sa katawhan or mga katawhan sa Dios. Hallelujah. Or ikaw ug ako usa na ni ana. So niini kagabion mga kaigsunan atog yung sabton ba nga kung giunsa pag-deliver ni God ang Israelites out of the bondage sa pain, suffering, physical ba o death mga kaigsunan. Gani sa dihang nagtuon ko nabasa gito nako nga descendants pagyud ni Abraham by birth na-trap na gayud sila sa cruel oppressive bondage sa Egypt. Grabe gyud ang Israelites ato nga panahon nga from Abraham pagod nga gikuptan gid sila mga kaigsuonan
mato pa cruel, oppressive bondage of slavery in Egypt. So they are doomed to work. Kung mabasa ninyo sa Exodus, mga kaigsunan, gani gihimuan na og movie, makita gani nato panahon sa Semana Santa kanang story ni Moses, mabasa makita na nato nga grabe gyud ang kasakit nga nahiaguman sa mga Israelita sa pagdumala sa mga Ehipto hanon. So mao na mga kaigsunan nga tungod sa gugma sa Dios sa iyang mga katawhan, dili siya makaako nga ingnanaon na lamang ang iyahang mga piniling katawhan. God sent Moses to deliver them. Gigamit sa Dios si Moses, diha kang Moses gipakita sa Dios nga taliwala sa tumang kasakit, taliwala sa wala nay paglaom sa mga Israelita, mga kaigsuunan. Diha gipakita ang gahom sa Dios, ang gugma sa Dios sa iyahang mga katawhan. Sa ako nang giingon, wala muundang ang gahom sa Dios, wala muundang ang plano sa Dios sa kaluwasan nga mo stop na lamang sa Israelites. Gani, unsa ganita, napiksan lamang ta sa grasya, no? Sa kaluwasan. Mo na mga kaigsuunan nga, kung giunsa ni God pagpagawas sa bondage of physical and death, mga kaigsuunan, sa panahon to sa Exodus, sa panahon ni Moses, mga kaigsuunan, maupod na ang buhato ni God sa matag-usa nato niyang mga tinawag, mga kaigsuunan, true na sa ihang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsunan. So niining kagabihion, mo continue ta sa ikaduha nga elements, no, sa God's deliverance, mga kaigsunan, sa panahon sa Exodus, ug unsa ang gibuhat sa Dios sa mga katawhan, unsa iyahang mga saad, ug ang saad sa una, no, kay throughout the ages man, dili man, wala man maputol ang saad sa Dios, wala man, dili man lang kutob sa mga Israelites, sa ako nang giingon, hangtod sa walay katapusan, naapil ta ni ana nga mga saad, mga kaigsunan. Mo bitaw niining kagabhion, thankful kay ko sa Ginoo, kay niingon siya ko nga, Lord, salamat kay usami Ginoo nga imuhang giluwas, usami Ginoo nga imuhang gikuha sa pagkagapos sa sala, Lord, nga sa una nagpuyo mi sa kangitngit sama sa Israelites nga wala nay paglaom, but Lord, niabot ka pinaagi sa imuhang bugtong anak, Lord, imuhang tungod sa imong dakong gugma, Ginoo, sa imuhang mga tinawag, sa imuhang mga anak, Ginoo, usako nga imuhang gipili, imuhang gikuha, imuhang giluwas sa kangitngit, Ginoo. O maugid na atong kanunay hinumduman, mga kaigsunan, nga God in His love, no, gipadala niya ang iyahang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo aron sa pag-deliver nato from the bondage of sin. So nini kagabion, ang title is God's Deliverance, Presence and Guidance. Unsa ganitong primero gani, protection and power. So karon ang unang ikatulong punto, mga kaigsunan, God's presence. Mauna ang ikatulo nga gibuhat sa Dios sa panahon sa katubitong sa Exodus. So God's presence, gibasa na nako sa Exodus 13 verse 21 to 22 nga nagaingon diha, sa adlaw naguna kanila ang Ginoo, visible ni mga kaigsunan, ha, ang presensya sa Ginoo ni ana nga time. Sa panganod nga daw haligi aron paggiya kanila sa agianan. Sa gabii naguna siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila sa kahayag, sa ingon makapanaw sila adlaw o gabii. So dinhi nga verse, mga kaigsunan, nakuha nato nga
ang presensya sa Dios niadto nga time sa dihang iyang gipagawas ang iyahang mga katawhan gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon mga kaigsunan, nagpadayon si God og uban sa iyahang mga katawhan 24/7 mga kaigsunan, wala gayud niya biyai ang mga Israelites. Nakuha ninyo ang punto mga kaigsunan nga wala lang gikuha niya gikan sa Ehipto ang iyahang mga katawhan, unya pag-abot sa border sa Egypt, wala lang niya biyai kundili giubanan sa Dios, ang presensya sa Dios nagauban sa mga katawhan sa Israelites ni adtong taknaa, ni adtong mga panahuna mga kaigsunan. Gani diha nga verse sa Exodus 13, naguna sa adlaw, naguna kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod. Ingana ang presensya sa Dios nga nag-surround, nag-cover sa iyahang mga katawhan 24/7. Walay pahulay si God nga nag-uban, nagbantay sa iyahang mga katawhan. Maupod ta mga kaigsunan niini nga generation, kadtong mga tinawag, kadtong mga pinili, kadtong gilahi, kadtong mga tao nga midawat ug mituo ni Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, makasalig kita sa presensya sa Dios. Amen. Nga naa nag-uban kanato ang Dios 24/7. Amen? Wala gayud ang Dios matulog, wala gayud ang Dios mubiya ang iyahang presensya as long as we are in the world mga kaigsunan, until nga tawgon ta niya sa iyahang gingharian to be diha kaniya forever, until Jesus comes again and take us to heaven mga kaigsunan. Dili gayud muundang ang presensya sa Dios nga unsa man magpanalipod ka nato. Nabati ninyo mga kaigsunan ang presensya sa Dios every day sa atohang kinabuhi. Ingana ang Dios ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, ni Moses, og siya ang Dios hangtod karon og sa walay katapusan. Ang iyahang presensya nag-uban kanato mga kaigsunan. Ang presensya sa Dios is with us through our divine journey niini nga kalibutan. No, matud pa niya kang Abraham sa Genesis 28 verse 15, timani nga ako nag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon, ug dadon ko ikaw pagbalik ni ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko ka nimo. Mga igsoon, pangutanon ta mo, ang Dios ni Abraham ug Dios nimo og nako pareha ra ba? Amen. Ang promise ni God is not just for Abraham, but it's all for God's children. Kita usa na ta ni ana tungod na sa grasya sa Ginoo mga kaigsuunan nga nakatagamtam ta na kanabitong na piksan ta tungod na sa dakong gugma sa Dios sa iyahang mga tinawag. Nakalimot kuloy sa Bible, palihog kuloy sa kong Bible. Mubasa ko mga kaigsuunan kay favorite kayo nako ni nga verse, salamat. Favorite jud ni nako nga verse sa Psalms 139. Mubasa lang ko kay mubo ra man gyud niya akong i-share mga kaigsunan. Basahon lang gyud nako nganong makaingon ko nga ang presensya sa Dios nag-uban nato 24/7. Nganong ang Dios nga dili gayud siya nakaila gayud ang Dios nato mga kaigsunan. Sa dihang naibasa ko ani nga verse sa Psalms 139, nitulo gid akong luha kay ngano ing ana ko ka mapasalamaton sa Ginoo nga sa dihang nakatagamtam ko sa pagluwas, sa pagkuha, deliverance ba, paglukat, pagluwas
sa Dios ako ang kinabuhi. Ang presensya sa Dios wala gayud muundang sa ako ang kinabuhi. Matupan niya sa Psalms 139 verse 1. Grabe gud mga kaisunan. Ako ning basahon kay ngano sama gud sa estudyante kung tagaan kung i-assignment nako ni di gid ni nato mabasa tungod sa kabisi. Pareho gud sa estudyante kung tagaan og assignment sa maestra og maestro anha na mo basa og unsa man kanang tig-exam na anha na mo basa anha na mo ukab sa notebook kung naana no. Pero layo pa gani asa. So karon dili gyud nako ni sipyaton nga basahon gyud ni nato mga kaisunan. Kay diha nato pamalandungan nga thankful kaayo ta nga ikaw o ako gideliver ni God sa bondage of sin nga gikan sa atong pagkahimog so hangtod karon nga ang presensya sa Dios nag-uban og nagpanalipod kanato. Verse 1 nagaingon siya, O Ginoo, gisusi mo ako og nakaila ka gayud kanako so walay nalilong sa Ginoo. Nasayod ka, verse 2, nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihunahuna, bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Ing-ani ang presensya sa Dios, dili nato, wala tay matago kay ang presensya sa Dios, naagyod kanato mga kaigsuunan. Verse 4, bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong sulti. Mo bitaw na walay nalilong kanimo. Mo na nga kanta no, walay natago kanimo. Mao ni siya nga verse nga gikuhaan sa kanta. Anaa ka sa libot kanako sa bisan diing dapit. Gipanalipdan mo ako sa imuhang gahom. Kahibulungan ang imuhang kahibalo mahitungod kanako. Dili ko kini matugkad. Verse 7. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imuhang presensya? Kun musaka ako sa langit, atua ka didto. Kun muhigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, atua ka usab didto. Kun mulupad ako ngadto sa silangan, umupuyo sa kinalayuang dapit sa kasadpan, atua ka dito aron pagtultol kanako, atua ka dito aron pagtabang kanako. So wala gud tay ikatago sa Ginoo. Verse 11, mahimo nga hangyoon ko ang kangitngit sa pagtabon kanako ug ang kahayag nga naglibot kanako nga mahimo untang kangitngit. Verse 12, apan bisan ang kangitngit dili ngitngit alang ka nimo ug ang gabii sama sa kahayag sa adlaw. Ang kangitngit ug ang kahayag managsama alang ka nimo. Verse 13, kutob man ni sa 18 mga kaigsunan, ikaw ang nagbuhat, awa mga kaigsunan ha, ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas, ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay ka mang kahadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod kagayod niini. Verse 15, nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini. Grabe gyud mga kaigsunan, ing ana ta ka thankful nga usa ta nga gipili sa Dios, nakaila na ang Dios kanato, nasayod na siya. Matupan niya, nakita mo ang akong bukog sa paghulma paniini, nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan, sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imuhang basahon, bisan sa wala pa kini magsugod. Ing ani kagamhanan ang atong Dios mga kaigsuunan, nga wala gayud gikan pa sa sabakan sa atohang inahan, gikan pa sa iyahang pagplano, sa iyahang kamot.
naa na siya, nag-uban ka nato. Nakuha ninyo mga kaigsunan, nga ang presensya sa Dios sa iyahang mga katawhan, dili lang dito sa panahon sa mga Israelites, apan throughout the ages mga kaigsunan, ang iyahang proteksyon, ang iyahang power, ang iyahang presensya naagayod, nagauban ka nato. Amen? Matupani ang presensya sa Dios anaa ka nato sa dihang mag-atubang kita sa atohang mga kaaway. Muna nga dili niingon si ko, Lord, pilan lang kasi mana mag-atubang namin sa 2026, wala mi masayod unsay mahitabo sa unahan, Ginoo. But tiini kagabion diha lang ko na panalanginan sa Ginoo ba kay giandam taniya nga siya ang Dios nga dili gayud mubiya nimo talikod nato. Sa dihang gikuha ta, sa dihang giluwas ta sa Dios, siya ang Dios nga sa tanang panahon sa walay pagkulang mga kaisunan, siya ang Dios nga nag-uban kanunay, gihatagan tag proteksyon, gihatagan tag kanabitang gahom nga makalahutay for the whole year mga kaisunan. Pasensya na gid mo kay na-bless gyud ko sa word ni God. Nakaingon siya ko nga, Lord, taliwala sa among kabadlungon, taliwala Ginoo sa amuhang pagkakulang, kanang amuhang dili masabot Ginoo nga kinaiya, but ikaw matinud-anon nga Dios, wala gyud magkulang ang pagpanalipod sa Ginoo, ang iyang presensya, ang iyang gahom matupan niya sa Deuteronomy 20 verse 1 mga kaigsunan, nga siya sa dihang mag-atubang ta mga kaigsunan og mga problema unsa may mga mao man niya ihang saad nga siya nag-uban kaninyo, ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo mo ni ihang gisulti ni Moses mga kaigsunan sa mga katawhan nga iyang gidasig ang mga katawhan sa mga katawhan sa Israelites nga dili ta angay nga mahadlok unsay mahitabo sa unahan, kay siya ang Dios, ang iyahang presensya mag-uban gayud ka nato. Mo bitaw nga, Lord, salamat kay since Ginoo diri pa ko sa taguangkan sa akuhang ginikanan, sa diha pa gani ko sa imuhang kamot, Lord, nag-uban ka na kanako. Nakuha ninyo ing ana ta ka thankful mga kaigsuunan nga datay nga gitawag ta sa Dios, gikuha ta gikan sa lunang sa pagpakasala, gitagaan ta niya bag-ong kinabuhi, wala gyud ta biyai sa Ginoo. Ang iyahang presensya, God is present with His people whenever they are in trouble. Isaiah 43:2 nagaingon ang pulong sa Dios, nindot kay mga saad sa Dios, mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan, ug dili ka malumos, inigtabok mo sa suba, inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso ulamyon sa siga niini. Kung moingon mo asa panahon ra man na sa mga katigulangan, dili mga kaigsunan, kay ang Dios sa mga katigulangan ug Dios nato karon, siya ang Dios gihapon nga gamhanan ug ang saad niya kaniadto mao gayud ang saad niya hangtod sa iyahang pagbalik. Mo bitaw na nga, Lord, salamat kay imo naming giunahan, Lord, nga unsa may mahitabo sa unahan, Lord, naa ang imuhang presensya makasustain mi, makasugakod mi, kay dili ka mubiya kanamo. Nakuha ninyo mga kaisunan or paspas ra ko nga ing ana ang Dios unsa man ang mga problema, unsa man ang atong mga kasakit kabug-aton sa atong kinabuhi, nakabantay mo nga December na, pagsugod sa January, hangtod karon pila na lang ka semana, nakasugakod ka tungod na sa presensya sa Ginoo. Nga kagibapo na ka, but ang word ni God, ang iyahang pagdaasig nak padayon, nak ayaw ug undang. God is present with His people whenever they are in trouble. Mo na iyahang gisaad sa Isaiah 43:2. Maskin si David mga kaigsunan, confident kaayo siya sa presensya sa Dios. Mabasa na ninyo sa Psalms 23 verse 4 mga kaigsunan. Ing ana ang Dios nga atohang gialagaran.
Nagaingon siya sa Psalms 23 or Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Ing ana si David, kung unsa ka confidence si David sa Dios mga kaigsunan, ing ana pod ang gihatag sa Dios kanato nga pagdasig nga dili ta mahadlok kay nag-uban ang presensya sa Ginoo. Ako ambot kung makuan ba ninyo mga kaigsunan, ako thankful kay ko o grateful kay ko sa Ginoo kay gi-deliver ko niya, gihawas ko niya, gitabangan ko niya. Nasayod man jud mo no sa akong balatian, nakasurvive ko, nakabarog ko tungod sa grasya sa Ginoo. Kana bitong Lord, imposible matubad sa doktor, imposible mabuhi kag pila ka tuig kay usa na lang ka bulb ang nagkuan sa imuha, but nakaingon jud ko, Lord, kung wala ang imong presensya dili ko makabarog hangtod karon Ginoo. Kay pasensya na good kay grateful lang jud kay ko sa Ginoo mga kaisunan kay ang iyang presensya ba makasalig bitaw ko nga, Lord, salamat kay ikaw gid ang Dios nga among kasaligan nga dili gid mulunga bisan Lord magunsa ang kalibutan, ang imong presensya magpabilin. Nakuha ninyo mga kaisunan, God's presence is with us. Matupas niingon si Jesus sa Mateo 28 verse 20 mga kaisunan nga, I am with you always, even to the end of the age mga kaisunan. Ing ana dili gayud muundang, dili gayud siya hangtod nawa kanunay, hangtod mag-uban ako kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ing ana mga kaigsunan, ing ana taka-thankful, ing ana taka-grateful na nga nakapangalagat tag Dios nga gamhanan, Dios gayud siya nga dili gyud matukib ang iyahang pagkamaayo. Nakabantay mo sa kanta ganina? Unsa ti kanta ganina? Dios ka sa amin. Unsa to? Kanindot sa mensahe ganina, gipaila niya kinsa siya ug unsa siya nga Dios sa atohang kinabuhi. Dili gayud sila dili gid siya mulurang mga kaigsunan. Ikaduha og last mga kaigsunan. Number 3 unsa ganito? Number 1, God's deliverance, protection. Number 2, power. Number 3, presence. O ang number 4, mo ginaibutang nato sa itong kasing-kasing nga makakuan ganitag mga problema, unsay mga pagsulay sa kinabuhi sa umaabot, naa ng upat nimo. Tungod kay giluwas ka sa Dios, gikuha ka sa Dios sa bondage of sin mga kaisunan, ang Dios naa nang upat sa imuhang kinabuhi. God's guidance. Last, sa akong nag-iingon, ang mga Israelites mibiya sa Ehipto in fulfillment na of God's divine purpose. Ato nga panahon mga kaigsunan. Ang Ginoo, wala lang siya mipagawas sa akong nang-giingon ganina, ang Ginoo wala lang niya gipagawas ang iyang mga katawhan sa kamot sa mga Ehiptohanon mga kaigsunan nga diha ibutang ta mo, diha lang mo kutob ang border sa Egypt ha. Di ba unsa may gibuhat, nagbuhat pasigad og dakong milagro, iya pang gibuak ang pula nga dagat o Red Sea kundiin adto moagi ang iyahang mga katawhan. So, wala niya gibiyaan, wala mo ingon ang Dios, okay, gawas no na mo, nasayod na mo, asa mo muadto, bahalag magkatimbulaag mo diha, unsa inyong buhaton diha, dili ing ana ang Dios mga kaigsunan nga atohang gialagaran. Ang Dios nga atohang gialagaran mga kaigsunan, no diling ana ang Dios nga mamuhat nga sa dihang giluwas ka, sa dihang gikuha ka niya sa bondage of sin, sa physical man, sa unsa man nga giluwas ka sa Ginoo, wala
wala mag-ingon ang Ginoo nga bahala na ka sa imong kinabuhi Mirasol, bahala na ka sa imong kinabuhi Daloy. Ang Dios mga kaigsuonan, siya ang Dios nga pinasahi, siya ang Dios mga kaigsuonan nga mamuhat gayud siya. Amen. Nakuha ko ninyo mga kaigsuonan. Siya gayud ang Dios nga ang iyahang presensya sa ato ang gibasa sa Psalms 139, gikan pa sa tiyan sa atohang mga ginikanan, naa pagita sa kamot sa Ginoo, naa na ang iyahang presensya, naa na ang proteksyon, naa na ang iyang gahom, nagpanalipod ka nato, ug naa na ang iyahang guidance sa atohang kinabuhi mga kaigsunan. Kung unsa ta, imagine na gayud ninyo mga kaigsunan, kung unsa ta kadautan, unsay atong gibuhat sa unang panahon nga patakailag Ginoo, pero karon maamis ko matak sa siguro nato nga Lord, grabe, wala gid ko nimo pasagdi Lord, wala gid ko nimo kabantay ka nga usahay ang mga anak sa Ginoo, kabantay mo sa mga Israelites, di ba? They are murmuring, nagyaw-yaw sila, bisag unsa na lang ilahang gireklamo sa Ginoo. Gibiyaan ba sila sa Ginoo? Wala. Bisag, grabe gid ang proteksyon sa Ginoo, ang gahom sa Dios, ang presensya sa Dios, ingana pud ta mga kaigsunan. Bisan usahay lami na gipasubay ta sa dalan sa pagkamataron, usahay musuwail gyud ta, pero unsa man birahon gyud ta og balik sa Ginoo. Ang guidance ba ni God naa gyud nag-uban kanunay mga kaigsunan. Sa ako nang giingon ato hinumduman nga ang presensya sa Dios kay nag-uban ka nato. Dili lang gayud siya nag-uban ka nato, kung dili naggiya ka nato. Matud pa sa Deuteronomy 31 verse 8 mga kaigsunan, tultulan og ubanan ka sa Ginoo, dili kaniya biyaan o talikdan, busa ayaw kahadlok. Maunay saad sa Dios karon sa matag usa ka nato mga kaigsunan nga sa 26 nga atohang pagalakton ang paggiya sa Ginoo, dili gayud ang Dios mutalikod sa iyahang mga katawhan. Amen. Matud pa niya, tultulan og ubanan ka sa Ginoo, dili kaniya biyaan o talikdan, busa ayaw ka hadlok. When God puts us on His divine journey, mga kaigsunan, unya, nagpuyo ta sa divine purpose nining kalibutana sa dili patakuhaon sa Ginoo, iyang gipaniguro sa matag usa ka nato nga magpuyo kita diha sa iyang divine guidance and direction. Kay matud pa niya sa Psalms 48:14, kining maong Dios mao ang atong Dios hangtod sa kahangturan. Ang Dios gikan sa kasinugdanan, pagbuhat sa kalibutan, hangtod sa walay katapusan. Siya ang Dios mga kaigsuunan, hangtod sa kahangturan ug matud pa niya, kining maong Dios mao ang atong Dios hangtod sa kahangturan ug giyahan kita niya sa tanang panahon. Dili lang pinili nga panahon kundi sa tanang panahon. So ingana ta ka grateful sa Ginoo nga ang guidance niya, ang protection niya, ang presensya sa Dios, ang gahom sa Dios naa kanato mga igsuon. Mo nagdili ta angay mahadlok, mabalaka, kay giunhan nata sa pulong sa Dios nining kagabion nga padayon gyud gagmayng panon. Padayon ayaw gyud mo og give up mga kaigsuunan. Sa John 16:13, mao pud ni ang giingon ni Jesus sa iyang mga disciples sa wala pa mo biya siya nga misaad siya sa Holy Spirit. No? Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo sa tibuok kamatuoran, dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umalabot. Wala ka mag-inusara.
naa ang balang espiritu nga maoy naggiya, nagtultol, naghatag kanato, mga kaigsoon, naguban kanato. Siya ang balang espiritu, siya ang Dios nga nagpanalipod kanato ang atong manla laban, mga kaigsuunan. So niining kagabion, kanunay gid nato hinumduman nga God's presence is unsa man 24/7. Wala gyud paglurang. Kita lang gyud mulurang kita sa Ginoo. Hinumduman nato, He is our guide and He directs our every steps. Gigiyahan kita sa Ginoo. He will not put us in a position nga biyaan lang ta, gibutang ti ana nga lugar, gibutang ta ana nga trabaho, gibutang lang ta ana nga kuan sa Ginoo niya, biyaan ta dili ing ana. Ang iyahang mighty power of protection naagayod nagauban kanato. Mga kaigsunan, Isaiah 46 verse 4, kung unsa gani karon ang gidesire sa Ginoo, or unsa gidesire ninyo karon sa inyong kinabuhi nga wala pa ninyo madawat, or namoy gipangayo sa Ginoo, mga kaigsuunan, nga dugay na nga feeling ninyo wala gyud mahitabo, ang pulong sa Ginoo nagaingon gayud siya sa Isaiah 46 verse 4, ako dili gayud mausab. Nagaingon siya, bisan pahangtod sa ihong pagkatigulang, na dili ta mawad-an og paglaom, kay puno og paglaom ang Ginoo, mga kaigsuunan. Siya ang Dios nga while nga nagpaabot ta sa mga butang nga hawason ta ni ana, mga kaigsuunan, unsam na nga klase nga mga butang nga para nimo wala pa ka ma-deliver ni ana, para nimo wala pa makahimong gawas no ni ana, mga kaigsunan. Remember, i-meditate gud na kini nga scripture, mga kaigsunan, sa Isaiah 46 verse 4. Siya gayud ang Dios nga dili mausab, bisan pahangtod sa inyong pagkatigulan o pasanon ko kamo hangtod nga ubano na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupasan, ako ang mudala ug ako ang muluwas. Mao na ang pulong sa Ginoo niini kagabion, mga kaigsuunan, nga ang Dios nimo ug Dios nako dili gayud mo give up nimo. Our God is the God of deliverance. Pag-recap lang gid ni, mga kaigsunan, kung siya ang Dios nga nagkuha, nagluwas sa mga Israelites, mga kaigsunan, sa bondage of slavery sa Egypt, the same God nga naglukat kanato, nga naghatag og kagawasan nato gikan sa bondage of sin and slavery in the kingdom of Satan, true na sa iyang bugtong anak nga mao si Ginong Hesus-Kristo. He is the same God who will deliver us from the power of devil and his minions that seek to bring us back into the bondage of sin and death. Our God is the God of deliverance. Mao gini atohang mahinumduman og atong ibutang sa tong hunahuna o kasing-kasing. Kung sa ako nagingon, kung naamang ka sa panahon karon nga rough kaayo ang imuhang kinabuhi, kung naamang ka sa panahon karon nga ready na kay ka mo give up, kay gikapoy na ka sa kinabuhi, especially ka na nagalantaw sa online karon, ang Dios nasayod sa inyong kabugaton, ang Dios nasayod. Kung shaky man karon ang inyong faith ni God, ayaw gid mo og surrender nga mubalik mo sa daan bitaw nato nga master nga mao si Satan. No, when we see no way out of predicament kanang tumang kalisod nga para nimo nalumos na ka sa mga problema, nalumos na ka sa mga utang o unsa pa nga naggapos ka nimo karon, mga kaigsuunan, para nimo feel nimo nga mukwit na ka sa journey sa imuhang pagtuo. Remember niini kagabion naa ka mo karon og nagalantaw. Remember, God is the God of deliverance. Kuhaon gyud ka ni anang imuhang problema karon, imong gikasakit karon, hinumdumi lamang gayud, nagaingon ang pulong niya. Be still, do not be afraid. Maogay na ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Ang ato lang buhaton,
obey His guidance, and follow His direction, because He will protect us and His power will crush our enemies. Sa atohang journey, sa atong pagtuo, we can always trust God to deliver us. Dili lang kita mo give up, ha? Mga kaigsunan, kamatayon ra gyud ang mo. Unsa man? Kamatayon ra gyud ang mubuwag nato sa Dios, no? Pero luyo sa kamatayon, unsa man? Naaman diha ang tinuod nga kalipay, no? Kung iya ta sa Ginoo. Kung dili tayo sa Ginoo, naambot lang, no? Kung makasinati man tag mga trials, temptation, troubles, difficulties, we can always count on God's deliverance. We can stand strong in faith, lig-on gyud ha, and depend on God to help us to overcome sa tanan natong mga problema, especially sa 2026 mga kaigsunan. Nakasurvive ta 2025, mas labaw pa sa 2026. Kaya nga naman, giunha naman ta sa iyahang mga saad ni ining kagabion. God's presence is with us. He is our protector. He is ang iyahang power, naguban ka nato. And we need only to obey. Obey, obey, obey God, mga kaigsunan. John 14 verse 1 and 4, basahan lang na ninyo. O sa Romans 8, 31, 32. If God is with us, who can be against us? Hallelujah. So, nahuman ako mga kaigsuunan. I hope nga bisas akong kapaspas na amoy nakuha nga ang Dios nga nagkuha nato sa bondage of sin. Siya ang Dios nga wala gyud mo talikod. He will never leave us or forsake us. Siya ang Dios nga naghatag ka nato og unsa ganito? Hala, unsa ganito? Protection, power, presence, and guidance. To God be the glory. Merry Christmas and a blessed New Year to all of us, mga kaigsuunan. Amen.